pre, mo pala mini. Oh, dia sila. Mana di oy? Today. Okay, so we're coming na. Happy Father's Day! There you go. Hallelujah! Hallelujah! Ano sila ang Mahilak Ah, yun. sorry kay na late me o gani surprise man tayo pero init kayo so kami dire so thank you Pastor's Appreciation Month. Thank you sa pagtulong ninyo na po and I love you very much. Keep on going the way. Thank you. Alire siya, di man na. Composed and kuan by Ayo boy. Compose nga pang isa ka buwan o Lunes, Martes. Tutuan ko na nandani pastorya. Pastorya, oh, bakit dito ba? Ito ba yung mga itsura na yan? Nalagay pakapin. Katema na. Wow, kanay sa buwan. Mo palit mo wala sa kakaraw na na eh. Ikaw na siya tayo nga siya mo wala. Ala, salamat niyo Salamat kayo ni Iba. o pagsulay. Ayo. Sa padayon ka mo. Wala na basol si. Salamat sa inyo. Hallelujah. Hallelujah. Hindi, pastorya. This is for you. Mag-assume ba? Nakuan siya. Dagan na ng kanto. Nakuan siya na lanay. I-freeze mo. Pansit man tanibihon, pastora mo lutoon. Ya dagan magkote. Daghan may kote, pansit kanto. Nakuan jud. Nalanay. Ani may nagluto sa injong ha. Sakto. Muna pa. Kami nagkuan. So ani ra pud me. Daghan na mo kani mga bata. Ano siya ang buwak guys. Nice kayo. Oh, nagi profile niya. Nakita sa Garcia. Nice kaya ang buwak. Kung gusto mo order PM lang. So guys, live kami ngayon dyan. Hamong giniba. Okay, the Jolina and Ma'am Anlin, Maki, the Generate, Palit sa magdita. Nar, tanaw sa Nar! Nar, Asti buwan buling. Cheche, Asa tong electric? Teneng, and this is Fiona. Teneng! So, ang ilang ipangdala guys, kay sila raman ko mga on, abig ako. Pasensya ka na ha, God bless! Abi na. So, ang ilang ipangdala na ay Nay pandilitsi. Oh, manay pa. Pandilitsi ka mura pa mga on. Hala kami, body yan. Uy, litsi is gatas. Kini is pansimada. Ay, ensaymada day. Sunay kanton. Kaya sa tinuod, wala pa rin sila panudto mo ng dagdagang kanton. Oo. Kaya mimi yung mga Kuan, yung mga alagad. yung mga alagad. Mga tawag na pinakaandot na gida nila is kaning alagad.
Dara, kaning flower. Thank you, Ma'am Emma. Amazing! Balisera. And thank you, Pastor and Pastora, nga naghatag message. Wala ka na tanawa niya na. Ako lang, pastor. Unja, di ako, Jod. Ang ilang gihatag. Tilaw ba? Unsa na, cake, leche? Duha ka layer nga cake, pero nalanay na. So, tilawan. O, atong tilawan. Lingkod sa mami. Atong tilawan, kung lami ba? Wala na isa tanawon, oh. Tining! Taste test. Pastor! Ito pa, matulog. Ay, pastor ka na magkasal, bitaw nga honget-honget. Sige, sige. Anya, ano sa man? Sa bottle. Lingkod, pastor. Lingkod. Mo na, ang kanang kintahay bago uming kinasal na. Ang flower, pastor. Ihatag mami. May pastor's day, dili anniversary. Ay, di, ay, sorry, day. Mana? November. Wala na 28. eh. Tingin ko mo to. Oy. Okay? Ang kutsara! Kiss the bride! Ting, ting, ting. Dara, oy, dara. Okay, amo tilawan eh. Gidari Taste siya. test. Kasi nagdari. Sige, pa na. Dili, may ka lang. Dili, homemade ni nanay. Ay, charot! Oh, ga-design. Ah. Ano ba di ay? Dili, tilawan na ginawa ni nanay. Sige, 1, 2, 3, go. Ano, pastor? Dali, pastor. Hey. Sana all. Nakuha mo ko. Nami kayo, Chi. La, agad. Nandun mo, ano yun? Ano nga ba umigas na ay? Just, ay, Ako hawid, Chi. Beka, makaon ka. ano na ako? Lami ay. Ay, may ako, may. Lami kayo. Dami kayo. Sige, gamaan ni guys. Mag-business ako. Pajijig Lami, naman kami kayo, Jude. Lami, te. Sure ba? Nami, Chi. Sige, gamaan ni Nani, te. Corn condensed. Ang kokwa na ni icing. Nasubra gani siya, gadgo ako. Sa April. Sila, uban. Uy, asa na si April? Ni wala ni chat ni text man ko niya. Hoy ang nabu. As dahil yun. Jud, lami, Jud, te. Wow, salamat ay kayo ninyo. Napajig man ni nami, Chi. Uy. Happy. Ay, wala nang manit, te. Hindi ko ba nang manilang. Basta, Nami kayo. ice cream and cake. Lami, Jud, te. Nami. Nami, Jude. As in. For more inquiries, please. Ah, yun ang tilaw, Chi. Kaya ikaw madagagama. Ikaw nagkamali ano, te? Oh, basta. Tapos mga bata na diha, babe. Jud. Yeah, hindi na ka mag-business na Che. Bitaw. Pwede na, Chi. Kuya kayo. Labog na pa yung sobra. Ay, pagbilin. Sobra. Dugay na, medyo ka. Di ba ganahan makag mga ingana, Chi? Oh, ginahin ko. Nauna pa ako, estudyante pa ka. Nami, dara ako kutaran ako. Tigil eh, may ikaw eh. Ha? Diyan na po, dahil di rin. Saan eh? Sponsor by Julina Anarciso. Sharon, yan eh. Hallelu. Diyan, nag-compose pa doon sila kanta. Nagkantang Chichi, haliw-halilo. Kinumpos nila. Halipay, Kamilyang. Ha? Halipay, baka sa ikas. Sino mo? Nakugit na akong kalipay. Wala ka sa kalipay. Ayaw mo sabay na makmak. Kita magsaba. Di ka na siso. Di ka makmak na nagkaon na ta. Jod, ayaw Jod. Sige, niyo wag yapon ba? So dapat dire na-ribbon, Ano oras mo na to? kanton, o darag ingon ni Juda nga nylon. Nice sir. Kay Pastora Cirila. So makapanglaban ka ani 3 times a day. Ay, hatag ni Papa. Ang down ni. Ay nako. O dai luto. Tinabi ko ha luto na siya. Dara. Come on. Miyamor pagkaon dari miyamor. Ya? Reserve niya, reserve. Tumi kayo ba ya? Come on. Salamat mi kayo mga tawhana, Jolina, sa tanan. Reserve Ano din sila? guys, no? Para na ako. Daghan dyan mong salamat. Og ni pastor, og ni pastora, salamat kayo ni Emma. Og sa tanan-tanan. Ni Ma'am Gigi. Nga, Ma'am Gigi ko no. Og ni Ate Nisan. Lami, do. Ate Nisan. Ni Nisan, salamat kayo Nisan. Dilaw na mo.
Francis ug ni Ima. Huy na pa dito. Okay na pastora, matila. Dali ko sa di kay wala pa pastora. Iyon na pastora, iyon. Sa may tilawan mo na. Pero Mi amor. nag-crave na dito. Mi amor. Unya na lang. Di ba? Mi amor. Dali tilaw ari on na pa isa. Dali mi amor. Unya na. Sige. Yes, okay kaya. So yun yun pag ka ng luto o ka ng kanton. Hoy, kada ako si dito na daktak kasi baapis ah. Ay, mong tug na aircon sa bay. Dako kayo aircon. Wala lang. Kanton may dala. Ah. Kunit pa yaon. Bago pa mamunura haon ikaw oh. Hallelujah. Hallelujah. Dara ang wala kita. Sana. Ang cellphone. Ano? Kay naaman. Unsa ni noodles? Che. Unsa may mga kasulti be? Gahi pa no. Salamat kayo sa mga Gamay ra mo kunan sa nagmantika. Salamat kayo sa mga subscriber, Tagbay ang gidalan kami. sa mga nag-like Lagi and kami lang comments. pastor. Salamat kayo. Pastor ay. O padayon mo sa pag-like and comments. Pag sure da oy. Oh, asa mo pasalamat? Dili sa Ah, subscriber. sa ila ha. Ah, sige. Dito na tipo. Pasalamat tayo ko. Salamat tayo ko nila ni Chichi, Narciso, ni Jolina, ni Makmak, ni Anlen, ni Fiona, ni Akaron o nila Diyan pa tong wala sa dire. wala dire sa mga youth. Tanan nga wala dire. Salamat ya po French na mga di ba? Bago pa mo tong haon. nagpadayon yapon mo. Di ba na ma-mention tanan na Alaysa, April, Mga ayan, pastor. na Pastor, Lanisa, ni Jill. San Jill. Sa mga youth, Lima ni Francis. tanan sa Laima ni Francis, na pastor, na pastora. So, pasalamat ko sa mga ni like and subscribe. Ni tabang day. So, labi na sa mga probinsya. Kuan ni palit sila mga daghan kayo nga Kanton. kanton o pan. Mga 1 year po na namo ang Kinadaganan bitaw. 1 year supply. namo. Yan, hangtod ka Okay ron. na di eh lang nata ah. Hangtod ka ron, wa pa ko mahuman sa paglata sa nodo. Saan na nodo sa Kanto na. kanton day. Tungod sa kadaghan. So, salamat kayo. Thank you so much. Walang sawang pagsuporta. Salamat dahil po sa among pastor, among pastora nga understanding kayo sa among panghuna-huna. Sabot ra gyud mi Kay day. kami ka. Unay good. Isis nga kami ang mugasto, mulihok at kami mukuan sila manhinon ang ilang gasolina, ang ilang gasol, kaldero, kaha, Oh, shout out sa mga oil. pante ug mga brief nga nasa likod. Shout out. Sana nabsik imong kuan mak. Hindi no? Kana pa na mi amor, hot da. Nala awan naluya na si mi amor kinaon sa kuan. Di, kana na. Oh my. Ang gisugon nila uy ko mo na yung sugon na sa kanton. Ay gisagol nimo? Si Gigi nga sus kuno na. Ano unsa? Ingat si. Gigi. Ano tani og kani? Ang kayo. Namuruan yung bata ah. Ay mo ba? Nangutan lang po siya na sos na yan. Ingupog ko. Kaya di ko ka na isang pasabot ka ng mga... Ang kayo. Wala kay lakon si mi amor. Manto kay wag naluya. Di, nag-ilag man po na katamis o kakuan day. Kaya ilag ka katamis o kahang. Ano ibutang awan? So magmukbang tani enja og pan og kaan kanton. Pag-uwagin. Gigi ay. Wala mo na. Tears of joy or tears of hang. Ano ikaw? Uy, nanguha. Happy birthday to you. Happy birthday. Elijah. Okay, double celebration din na siya. O, dila sa mak. Mukbang by Makmak. Mukbang. Ali. Karon pa ka. Pwede kang kanton, kaya walang kanton. Elijah. Magluto sa may kuan. Ayan na, si Leija mo siya. Ang birthday karon si Junior Boy Tapang. Yee! Yang kanto na manghang, sisiw lang sa akin yan. Nagigigil ako sa inyo. Ay, natutong matapang. Ah. Dali, pagkaon mo, Loy. Ay, sorry.
Guys, ang mga luto sa ulam, kawan ha, kanang chicharon. Okay ra? Okay ra man kuya. Kamu pa lutuan okay ra. Ikaw ta, nay. Pasensya na mo kung gamay ra mong kutsara kay nahurot og kaon. O, nagkitsara ko sa ano. Bitaw, gamay ra jud ni kutsara. Guys, no, sa ara. Hugason na. Oh. Paliw ka sa Dili oy ang kanang kutsara ni Maraw kinuha na niya dire kari lang platuhiraw na kanang kinsa na wala hurot. Bito ka lang mong plato inyo. Ayaw mo kabalakay dili man sila mga kawan. It's just Sige, kaon na mo kay birthday man ni Elijah. Okay. Basig init na to te, baliw sa kote. May juice. Kanang hurot naman ang chocolate cake na ni brown cake. Kaon lang mo. Pag hinahinay mo ha kay hangro ba ng kanton basig mamuhay yung na. Oh, mo na siya si kana siya guys, mo na siya si Mimiyaw. Mimiyaw, yung channel, i-subscribe yung channel ni Mimiyaw. Vlogger naman din mo ano oy. O, Junior Boy Tapang, please subscribe. Ila po duha. O, dapat ang mga sisterette girls, please subscribe. Vlogger ay. Kang bayan ng kuan. Kaya ra ninyo. Stress ako ah. Sige ko kaon. Di ka dot pastor imong kutsilyo. knife. Just like a knife. It's just a knife. You were the Ikaw wag one ko who paano sliced ko the niya bread. pastor. Nabislat na lang ang paano pa mo nahiwa. Dukduk ka Martin. Wala ko mama. Sige, kaon lang mo. Pastor, madungang ko. Imo makanata na Pasensya na mo kung wala lingkuanan. Aon lang ma. Happy birthday. Ako ana. Ayaw na. Taday makaon. Ano di? Asa man ang guban Pastor sa mo Margie? kay Lene, pastor. Ayun. Hindi pa naman ganyo. Nice no. Ano din no? Hang lagi no. Ah! Yawa ko ano. Hindi ako umiiyak. Hindi ako umiiyak mga katapang. Hindi ako umiyak. Nandiliba ko lang ako lasa. Saka ang taste of joy lang yan. As. Ano subscribe mga katapang. Share. Subscribe. Sige, take no. Ikaw raw, imong channel raw. Ay, ano may tubig ah? Imong channel raw isa ikuan. Ha? Subscribe ko Oh, subscribe mo sa channel ni Subscribe to Manang. my channel. Let's go. Kamo, na-upload din yung video. Hulo ka di ay, goodness. Ada, Pasko Mario. Imong channel Del. Wala pa din. Hi guys! So karon is padong nami sa Antikira, humana mi celebrate sa amoang Pastor's Appreciation dito sa balay, then mo yung mga bata nga apil sa Bible study. So nagwat ko karon kay nagwat ko ni Milyang, then ang mga youth nga ato ganyan sa balay is nangulit na pod. Ta dito ang buwak akong gihad dapit sa TV. Pag-hi pod mo oy. Oh, channel niyo. Guys, ay baka na subscribe sa mong channel. Oh, sister at na-upload na lagi. Wala pa. Oh, kita pa na channel. Bitaw ay. Talaga dami guitar. Taneng. Manay pa sa Antikira. Hey, what's up mga people? What's up mga madlang people? So guys, karon is nagpaabot mi nila Makmak kasi Makmak og si Nar is mo ba nang padong Antikira. So sila mo padong dito sa gitar. Nami dire gahuat dapit sa kamituhan na dapit sa daplin ni sa bagong kalsada. Kay makita ni sa mga bata dito. So tas Milyang on the go. Gikan kami sa kuan katong appreciation sa mga youth nga surprise na dito sa balay namo. So i-update lang mo na mo guys kung unsa na may tabo India sa amang pagdakaw pa dong sa Antikira. Excited na budong dito. So, ayun nga. Natay na yung naman. Hey guys! Padong na may manguli. Gikan namin sa Bible study dito sa Antikira.
team Pamakals. So, kanang balaya na guys, muna siya ang Pamakalsan. Manager na siya ni Milyang ang balay diha. So, doon pa. Mangga dahil ni Mangga District. So, una din. And so guys, nakauli namin ni Milyang bago pa may nangabot ay taon-taon dadada si Miling. So gikan mig antikira din hapit mi kadito og mangga kay gi-invite siya sa iyang manager nga birthday man siyang papay ka 60th birthday and wala nang may naka-video sa sulod kay naay ga-vlog po dito daan sa sulod. Nakita mo mga nangot to nga nangaon we. Mo ko mag-vlog we kay nagtao sa sulod. So, basta ni hapon and dara daghang mga bata sa balay. Taning. So, daghang mga bata and siguro dili na tama na tong video. Daghan taburong adlaw and I'm so thankful and I'm so surprised at so thank you so much guys sa tanan nga naghigugma, sa tanan nga nag-express sa ilang love o tanan nga nag-appreciate sa amuan ni Milyang. Thank you so much. Ang Ginoo na magabalo sa inyo ha. And salamat po sa nagtanaw ani nga vlog. I hope you are blessed. And I hope nga nakasakto nga panglawas o mayong panlawas. And I hope nga natakdan And thank you so much sa tanan. Salamat kay tanan sa Ginoo. And kung wala pa ka nakasubscribe, ay kalimot sa pag-subscribe para mas ma-bless ka sa imong kinabuhi as. So, dara si Junior Boy Tapang. Mukha na ko na siya sili sunod. Kina ko nag-request. So, subscribe nyo palihog ang mga vlogger nga mga gagmatoy dire. So, thank you so much guys and see you on my next vlog. Bye!